Yo, what's up, Super Fam? It's me again, Super Mega Boy, and welcome back to my YouTube channel. And for today's video, na ako'y palatok-tok sa manok, akong gigunitan. Kay pare patok-tok sa akong manok, kay buntag ning sayo. Muna akong routine, mabuntag, magpatok-tok og manok. Tanaw ng mga manok nga ubay-ubay si Jotay. Kung patok-tok para sila mabusog og di manglaag kay kung manglaag kuyaw kay gitukbon og mga mananap sama sa mga leon, tigre, elefante ay ay sama sa sawa og diha super farm na koy gi kuan na giham sing na gikurong na kuan ba na mga piso kay lisod mga piso gud ko hindi na kurungon. Dagiton man nagbanog ba Philippine Eagle, gamay nga agila, basta kay mo ra siya agilag nawong pero gamay lang kayo. So, super fam na pamigitang kungan respikas bagong pinugad o kana sila daghang kay manok na pulahon ay kuan na inahen ko sa Tagalog panimungaan to the speakers diya super fam nagsulod na ako na may gikurong diya nga usapon nga pisan nga pila ka bukuyang piso ang mga 7 5 plus 4 7 o diya ako nang gitunulan ako nang gipakaon kay para siya mabusog para mahimo siya nga manok na po ang mga piso. Og sa pagpadayon super fam nidla ka ako diretso kay namaak nga daghan kaayo sa akong PL. Murag mga bata naguna namaak kay pabalos lang nga naa sila dihan dapita. Daan on the grasshopper ay balo na lang og ipadayon ako pagpakaon ng mga iro. Mga manok kay sila muna ilahang ko na kung gigunitan bugat-bugat na siya igbaligya na siya. So kabalo sa mo super fam nga nung gabuhi mig manok kay amo nga manok amo ana siyang ibalig managko na ding ipalit og bulad. Kung wa na gyud may mahimo super fam kung wala may kabat og bulad amo laman digidoto na manok amo ihawon ni tagidyoon mo na siya amo kinabados bukid. Okay kaayo nga kontento ra pud me bisan usahay walay kwarta pero ang importante na aray makuha dere sa salinganan, kasagbutan, surroundings, palibot ug unsa pa na basta kay makaon lang o di makahilo. Ang importante, happy lang mi diri nga nabuhi o kami kontento sa naas amang palibot, ng mga makaon o mga kani o sa do tsada kani siya nga ihawon tibukon ba din latan ala sa kasyon super farm kani mga manok kani mga Bisaya native laming latan nga kana tinibuok din botangan og ano kapayas yung kalamonggay di malatong yung lawoy pagkanindot kaayo og kana usang manok iplanuhan na mo ibaligya ay di siya makaulungitan ang iyaha butok-tok lang gyud siya sa perpam kana pong usa akong gikunitan o na nagko na pud na ora na mo ang mga binuhi diri nga jotay kabuak